Lord, I'm out, man. pasaylo ako sa tanan. Kay usa ako sa tao nga nagmakaarong ingnon diha kanimo. I'm out, man. Pasaylo ako Wow. kay sa imong kaayo dinhi sa kuha. Wala jud ko ikabalos diha kanimo. Wow. Lord, pasaylo ako sa tanan. Kay dili unta ako angay diha kanimo. Pero I'm out, man. wala gid ko nimo gipasagdan. Munang karon nagpasalamat ko diha kanimo kay sa panahon nga daghan kog problema. Nadyo ka kanunay diri sa kuha. Pasaylo ako sa kung nabuhat nga dili maayo diha kanimo. Unta, dawaton kun mo pag-usab. Ug imo kong mapasaylo.